sa man nga di naman mo move niya to ang kuan mga igala. Tanggalan ang naong ni Riron dia, madimalas nung adlaw. Ay ampo na lang nato ning tanan. Di ni madaga ampo lang, ma'am. Muna ginaingos kuan lagi nga lihok tao kay mutabang yung Ginoo. Pero buatay himuon ani mga igsoon. Muna kita sa atong kabahin na mga igala sumala sa interview nato kanina kag Professor Ramon Bilino. Atong iset ang atong unahuna mga katropa murag napaaka na akong dila nanay nang libak nako ay. Dagana gyud libakira oy. Libak lang mo ri ah. Giya. 20 ha. Ya, balo ko mga higala nga daga man jugwa kauyon pud sa akong komentaryo. Dagang ko daga may galag di ganahan na may galay mo ingon nga one-sided, ay mo ingon may gala nga bias. Pero ako di man ko moingon may gala nga against ko anang pagpaningil anang mga accountability. Pro man tani ana. Pero dapat patas ba? No? Kini mga kuan na to karon, mga naa sa kongreso. Patas ba din na sila? Si Madriaga ilang palingkod, si Madriaga ilang paminaon. Kining 18 ka mga kanhing Marines din nila paminaon. Si Madriaga may galangan na lambigit, si Madriaga kidnapuran sa. O sabay credibility ana, samantala kini mga Marines mga gala. Ha? Kada kog tabang ani, kada kog nahimo ani sinasod bagay son. Ang napagani di uban ani may gala, nadamay pa sa hulhog ni Trillanes nga may. So ayaw ko ninyo lecture anang inyingon ninyo nga dapat patas inyong kagaran. Laban mong BBM kung laban mo. Ay nako ninyo damay-damay ah. Eh mo ni nakita na kung tama unya kanya-kanya man ninyo microphone, istingog mong inyo dia. Pahala mong mga hotdan mong laway hala. Paras karon, no? Paras karon mga igala. Gustuhon man ako bagay igsoon. Gustuhon man ako mga igala nga mangita ko kung sige himo karos gobyerno be pananglitan. Si BBM na gustuhon man nato. Pero nakita ba nimo si BBM? Ultimo pag-istorya di ta kasabot? Communication is essential. Imani ni ha? Communication is essential. And communication, may gala, is a sine qua non in democracy. Oh, sa man ang sine qua non? Kaya nang di pwede guwa ba? It's an essential part. No? It's an essential part of democracy. Nga naman, buga rin natin freedom of expression. No? Sa democracy, it's an essential part of democracy, may gala. No, ang communication. Pero, kung communication naman lang, di na tayo magkasinabot, mga igala, it is no longer communication. Kung communication naman lang ang unod, may gala sa taga Presidential Communication Office, puro na lang magbangdao sa mga Duterte, wala kita nakasinabot. Og, bisan pag-ingnon ko ni mong bias ko, bisan pag muingon ka mga igalag one-sided ko, pero bisa kung saon akong timbang bay, kung itandi na ko si BBM o si Rodrigo Duterte bagay soon, hugaw ras ko sa iring si BBM. Kaklaro ana. Kinsa man gyud leader nga nakatugkad may gala sa kahimtang sa mga tao. So far sa akong namatan, isa pa kabuok akong namatan may gala. Naaman mga maayong leader uban, ekonomista, etc. Okay man. Pero katong leader nga ni bati mga igala kung unsa kasakit, ang kasakit sa pobre, mga igsoon, isara akong nabatiyagan ana, si Rodrigo Roa Duterte. XFM Katropa. No wonder man ang eleksyon may gala. Liman ka may, kung nakauban pa mo, kung sa una bitaw, na reporter pa ko mga igsoon, magsigi ko kinibang atang-atang atong presidente na siya. Gumikan kay sugoon lagi mi sa among head office mga higala sa Manila. Atangin ninyo ni, atuan ninyo ni naa siya diri. Late siya 4 ka oras, delayed siya 5 ka oras mga higala. Pero ang mga tao walay kakapoy naghulat. Bahalag mabuntagan. No, bahalag mabuntagan mga kaigsuunan. Ha? Mag-atang lang yun. Pagka man mamalakpak, muhugyaw. Kabibim ron. Takla kayo kabong. Ako nimo, ako na yung na uwaw nimo. Wadto pag yung kag Amerika unya. Magpatulo ra kasi mong sip-on dito. Pagkada kong bungot sa itoy nimo.
Mo na bahala mo guingon mo nga. Anas katrobang Arnel kuan man na. DDS man na wa man boy mo kuan na di man ko ano man ko record nga nagdaladala kog sugong. DDS daladalag sugong. Bisa kung saon man gud mo timbang ron mo gawas nga takla ning presidente nato. O ninyo di ay. Nawara gud na. Sa ilang gipanulti mga kala di kuno pwedeng mo padalag eroplano dito kay gagira. Ayatis, usa ba di ipadana to dito mga wakwak? Ay! Diya gani makita imong diskarte gani unsaon nimo. Oh, tanawang kay og imposible pa nang mahitabo nganong nahitabo magnahimo man sa uban mga higala nga mga nasod. Bullseye! Bullseye! Ngano nahimo mga higala ni Spain? Ngano nahimo mga higala ni Japan? Ngano nahimo ni Singapore, South Korea? O si kalainan nilag nato? Wata eroplano? Basig usugot mo kanang eroplano sa mag-sprig saging atong hulamon. Ay! Di sa kaabot mga higala, no? Di sa kaabot. Di ka basig da pa mga igalas Palawan mo tiurok na kay gamay ra man tubil. Oh. Ngano nahimo man lagi nila nato di man. Unya ang kabalakan unsa ipakaon sa mga OFW pag-abot diri. Mura man kag amahan nga na. Kung amahan ka nga tinuod may galas nasod. Galisod imong mga anak dito, naipit sa peligro, gihulga sa kamatayon, mao pa na imong hunaon-hunaon, ug muuli ka diri long, unsa may imong kaunon long? Ug muuli ka diri lang, unsa may kaunon nimo diri lang? Kuan ra ba diri? Wa ra bay gripo diri lang anang balon ra bay atong kabanan diri? Ay! Bahala na. Ug ako'y amahan mga higala, ug ibutang na nato sa panimalay, pagkahibaw nimo ang imong anak gapait dito, ako'y amahan bay. Adtoon ako na. Ako'y kuha ana. Ako'y kuha. Na imo babag mo ingon ayaw nagdada kay amo ng trabahante diri. Tamparuson ta ka. Trabahante nimo na anak ko ni. Sa may mos bugata na. Oh, nya mo ingon ang anak tay unsa may kauno na to dito tay. Unya na problema ha. Kay diri delikado diri mapatay ka diri ag kabalaka dito. Basta makakaon lang ta. Oh. Mabuhi ta. Bullseye! Bullseye! Paminawan eh. Ikumpara na to. Balik lang tao lang, dong. I-play ra gunang kang digong, dong. Dako palihog, dong. I-play. Oh. Nga na itong gustong madungog, mga kaigsunan. Palihog ko, dong, be. There is evolving Iran man eh. crisis Oh, somewhere. Iran ni mga igala ang We do not gyapon. know what would be the end result of this crisis. It could lead to a protracted war. It could be a wide-scale strife. Whatever it is, we Filipinos are really in grave peril. We have so many millions, nearing 3, I think, of Filipinos working mainly in the Middle East. Kinakabahan ako. Iran seems to be bent on a retaliation, which I think will come. It's a matter of time. Retaliation or the cry for blood is there. I do not have anything nary worry, were it not for the fact there are a lot of Filipinos there. And it would take us a huge gargantum effort just in case Kaya daw, kaya na. total breaks to bring them back safely. I called for the major commanders yesterday afternoon. I told them of the gravity of the situation and told them that they have to start even the deployment itself. You just cannot, there's no such thing as a minimalist view here. It's fraught with danger. And I'm afraid of the so many lives of our countrymen in jeopardy in that place. I was tinkering the idea of calling a special session Congress. Nara ba si Limbarok There's dire? a difference between the life and death of Filipinos. Sunny Dominguez says, we have the money. We will buy, borrow, steal. Nakawa natin yung Central Bank mismo natin. If we have to do it, we will do it. But since you are all here, my dear colleagues in government,
I was once a congressman. We never had this kind of problem. Or it was all politics and who was going to be the next what. Yun lang ang worry namin. But ngayon, I suggest that Congress, even for about 1 or 2 days, discuss the problems, the ramifications. But I don't know where you want to put the money. Ako, ayaw ko. But if there's a thing that would need on standby, that I can, that the government can get immediately, source it from where, so that we can use the money immediately. We might want to place it in the hands of a committee. Kasi ayaw Okay na daw. ko magpinag- XFM Katropa. Di ba klaro? No? Matod bang digong mga higala kung kinahanglang mangawat ta. Buhato na to na para lang mapauli ang ato mga kaigsoonang mga Pilipino. Og ikaw maminaw unya kuan ka antay-digong ka moingon jud ka tanawa kawatan gyud di ay o. But that is mga higala. Kuan ba ka na bang hyperbole ba, no? Figurative speech ba? Meaning ana mga higala, buhato na to ang tanan. No? Naaman tay kwarta. Buhato na to ang tanan, mapauli lang niya mga kaigsoon ng mga Pilipino. Sa una na, way back then, no? Nginaay, nagubot po ng Iran, mga higala panahon ni Duterte, no? I think, katong gibombahan yata tong, gidrone yata tong general yata to sa Iran. Ngayon si Digong, posible man yun ning mugubot kay man ni Malos. Pero actually, karon pa nahitabo sa 2026 eh. Mas nilala mga kaigsuunan. What I'm trying to point out, no, the conclusion we're drawing mga higala, gikan ni ining maong video is that makita nimo ang comparison sa leader. No, makita nimo ang comparison sa leader mga katropa. Kung si buhaton Mr. President, klaro kay sa iya ha. Paulion na to sila. Kung kinahanglan nga mangawat ta para lang yung mapauli sila. So Congress inga ni buhatan ninyo. Diba? Pagkuha mo kwarta, pag-allocate mo budget nga naka-standby, anytime. Pag mo escalate dito, mabunlot na to ng kwartaha nga dito mga technical malversation ani. Anytime magamit ta na, mapauli na to ang atong mga kaigsoon ng mga Pilipino. Kwarta nga pagpamauli nila din na sila assistance. Kay gatabang na sila sa tong ekonomiya. O karon panahon na nga kita na po'y mutabang nila. Diba? Maklaro dayon ang mensahe baga kaigsuunan. Pag-abot karon kay nangutana mga higala si Iban Mayrinas GMA. Mr. President, ano po ang mga gagawin natin? Ano ba nga na? Mararamdaman ng mga Pilipino ang pagtaas ng presyo. Ang tubag may higala sa presidente ni BBM. Depende kung kuan daw kung sa kadugay ang gira. Saka daw mabati ang pagtaas sa presyo. Unsay pa? Natog ka? Tanawa daw karon ang pila na presyo aning. And this leads to our pangutana mga higala sa atong pulso ng Pilipino. Ikaw, karon nabati na ba nimo ang krisis? Sige. Dong tanggalan na si Digong diha kay tuwa na yung tao nagdahig ng atong kanhing pangulo. XFM